Once naa ka sa problema, naa ka sa utang mga igsoon, ayaw palabi og focus ana nga mga negatibo. Dako kay kog utang, guba among pamilya. Grabe akong sitwasyon karon, wala ko'y kaduulan. Grabe akong anak nagka-worse, kung bana nagka-worse na nakafocus ka na igsoon. Wa ka kabantay, sige nag-absorb sa imong unahuna mga negatibo. And then all of a sudden matinga ka, mag-anam na sa sa imong kasing-kasing. Kasing-kasing, matinga ka imong sinultian lain na. Kapoy naman ni ang kinabuhi, di ba? Kapoy naman kaayo ni kinabuhi, ay lami naman ingani. Usan may akong ngangay buhaton, hopeless na ko, di ba? Mao na nay magawas sa imong baba. Wa na ko'y kapadulngan, mayo siro tapuson akong kinabuhi na. Hinggawas sa imong baba, tapuson na lang na ako kinabuhi. Ngano man, ang minggawas sa imong baba gikan sa imong kasing-kasing. According to Jesus Christ, ingon siya, whatever. Kung unsa ang sulod sa itong kasing-kasing, musulti ka na, no? Musulti ka, may nga, gapoy naman kayo. Brad, sister, gapoy, kapoy na ko sa akong kinabuhi. Wa na ko kaybaw, unsay akong angay buhaton, maghikog na lang siguro ko. Wa na ko kaybaw, asa ko padung. Labis, unsay na lang imong ipanulti, ano man, tungod na sa imong kasing-kasing kay ning absorb ang mga negatibo. Unsay ingon sa balang kasulatan, puna, atong ibasa na, puna, atong una-una, sa mga butang maayo, matarong, ligdong. Mga butang nga angay daygon. In other words, mga butang nga positibo. Once ang imong ipuno sa imong kasing-kasing igsoon, mga butang lang nga maayo, positibo, despite of your negative situation, naningkamot ka, ang pagtanaw nimo sa negatibo, positibo, imong i-divert imong attention bitaw, makakita ka di negatibo. Ano yung mga connection? Once ang negatibo nga situation, imong i-divert bitaw sa into positive, it means nga dako kag pagtuo sa Ginoo. Nga even though imong situation karon lisod, kay bawo ka nga saluyo na ining unos na ay rainbow, na ay maayong bangaw, na ay paglaom, no? Once ingana imong mindset igsoon, there's no room for negative thoughts in your mind. Of course, ang ma-absorb nimo sa imong una is puro mga positive. And then sa diyang imo na una lagi ni paglaom, misalig ko sa Ginoo. Yes, dako kog utang ron, pero kay bawo ko tagaan kog pamaagi sa Ginoo nga mabayad ni. Di ko pasagdan sa Ginoo. Mao ni, in other words, mga puno nato ni atong una og mga pulong sa Ginoo. Dapat rooted ta sa word ni Lord. Dapat mga igsoon ang atong una puno kanunay sa pulong sa Ginoo, sa mga Bible verses. Amen. Kamo na minaw de igsoon, tigbasa ba mo Biblia? Sometimes maproblema tag financial kay ngano man wa ka kay baw nga naay bersikulo sa Salmo 23:1 nga si Jehovah ang atong magbalantay, walay makulang kanaw. Sometimes tungod kay wa kay abli-abli sa imong Biblia sa panahon nga dako kag utang, problema ka financially, di ka aware nga naa day bersikulo sa Bible nga nag-ingon, dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan. And my God shall supply all my needs according to His riches, no? Wala ka dili ka aware ana. No, nga naa day solusyon ang imong problema kay wa kay ukab-ukab sa Biblia, imo lang paabug-abugan. Dapat muhatag pud tag time. Abi mention mao ni, tanang pangutana nimo, solusyon sa imong problema naa sa balaang kasulatan. Mao na nga dapat rooted ta sa word ni Lord, puno atong nahuna sa iyang pulong. Sa panahon nga mahadlok ta mga igsoon tungod kay unsa naman akong buhaton, sa panahon nga ang fear mo penetrate sa imong mind, dili siya kasud ngano man ang negatibo, kanang fear, negative man, negative thoughts. Dili siya kay ngano man nakapamalandong naman ka sa pulong sa Ginoo ug di nimo mawawa sa imong nag-ingon ang balang kasulatan mga igsoon, ayaw ka hadlok, di ba? Ayaw ka balaka kay ako magauban kanimo, di ba? Once rooted ka sa word ni Lord, I believe mga igsoon, the Holy Spirit will remind you all the time sa imong gibasa, because according to the word of God, the Holy Spirit will teach us all things. So in other words mga igsoon, every time the negative thoughts will strike your head, your mind mga igsoon, daghang pana, mga darts ang yawa, mag-inject ang kaaway og negatibo nga mahadlok ka, dapat mahadlok ka kay imong sitwasyon mao ni, dapat mahadlok ka kay imong asawa nasa abroad basin makita og lain, dapat mahadlok ka kay imong bana siman basin naay lain dito kay matod pa sa uban ang siman daw every place replace, every report, di ba? Mahadlok ka, pero abi may igsoon kung rooted ka sa word ni Lord, ang pulong sa Ginoo nagaingon, ayaw ka hadlok kay ako magauban kanimo, ayaw ka balaka kay ako ang imong Dios. So kung ingana nga paagi dili ka sud ang negative, kay ningon ang balang kasulatan mga igsoon, ayaw gyud itugot, no? Yes, even though naay time nga makakita ka sa sitwasyon nga negatibo, lisod kay ayaw og focus na. The more you focus on that negative situation that you are in right now, magsige focus sa negative situation, of course ma-influensya ka, no? Makuan ka mga igsoon, madala ka ano man ang negatibo mo, sige kon sa imong una niya. Of course negative thoughts is from Satan. Ang Ginoo positibo. So magmusod hantod mo ari na siya kasing-kasing, di matinga ka, ang imong baba lahi na.
Pangutanon ka, kumusta naman ka? Ambot lagi ani kapoy na kayo kung kinabuhi, di ba? Lahi na, negatibo na sa ang linggawas. Kanya naman, a negative words, a negative speech, mga igsoon, comes from a negative heart. So whatever words that will come out from our mouth, gikan sa itong kasing-kasing. Listen carefully, igsoon. Whatever our action or our decision, gikan na sa itong kasing-kasing. Ning sunod ra ang atong lawas. Mao ni giingon ang balang kasulatan, ni ingon ganyan ang basa, mga igsoon. Puna ang imuhang hunahuna. Kaya akong basahon, according to Saint Paul, ingon siya, mga igsoon puna imong una-una sa mga butang nga maayo gyud, meaning mga igsoon mga good gyud, mga butang nga positibo, di man matawag og maayo ng negatibo, no? Mga maayo, mga nindot nga una-una. Nya mulakton ta ang pinakalas ning ingon siya, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw magauban kaninyo. So following ana nga line, mga igsoon, ay sa tumo is ug ang Dios sa kalinaw, ug ang Dios nga naghatag nato sa kalinaw magauban kaninyo. Meaning, mga igsoon, the more we absorb, mga igsoon, a positive thoughts, ang atong ipasod sa atong una, mga igsoon, puro mga positibong butang, mga maayo, mga pulong sa Ginoo, mga butang nga makadasig, mga igsoon, ari sa una nato padung i-absorb nato sa una. Musulod sa itong kasing-kasing, unsay ingon sa last time, kalinaw moabot, no? Nay kalinaw. Amen. Usay way kalinaw moabot. Usay kagubot. Wa ka kibaw ang say ang imong baton, say ma-depress ka igsoon, ngano man tungod na ang root jud sa depression, tungod na kay nagsikitag absorb og negatibo sa tungod una. Nganong ang tao na depressed, pastor, patambag ko how many times, mga igsoon, nagpa-advise nako nangayog counseling, ngano man na-depress sila sa ilang problema. Nganong na-depress sila tungod na kay ang ilang gipa-absorb kanunay, nagsige sila focus sa ilang problema, focus sa ilang problema sa imbana anak, iyang problema sa utang, financial, trabaho, negosyo, sa puro problema ang giatupag bitaw, puro problema ang gitanaw, puro problema. Of course, ang problema ning sud sa hunahuna. Was ning sud siya sa hunahuna, ning naog sa kasing-kasing. Diha nga time na depress siya. And mao ni mga igsoon, once ra ba maka-feel ka og depression, kay bawo na mo, mga igsoon, daghang nagpa-advise na about depression. Pastor, gibati na kong depression karon og nakauna-una na kong di maayo, di ba? Depression mao na siya cause, mao na siya hinungdan nga naay musud nga suicidal thoughts. Say suicidal thoughts, pastor. Una-una nga lami na hikog, depression na kaingon. Abi yung mga igsoon, even me, tao ra ta mga igsoon, maka-feel tag depression, dili man ta robot natay pagbati. But it's all up to us if we remain depressed or mugawas ka na nga pagbati o muduol sa Ginoo. For me, depression is a choice. Listen, for me, depression is a choice. I believe nga, yes, itugot sometime ni Lord nga maka-feel kag depression, pero naaman si Lord, di kabiyaan. So it's up to us kung magpabilin ka diha nga dapit nga na-depress ka or muduol ka sa Ginoo.